Hello mga kanerpits, niya karon diri sa Ayala terminal ba sa terminal sa Ayala sa Cebu. Back to reality ta gikan sa trabaho. Mangita ta og kuan kining additional nga panginabuhian. Nagabalhabal ta karon niya for almost 1 hour na. Pag kita kapag pasahero guys. Motor ma'am. Continue ta sa pagpanawag o pasahero kay ano lang puno-puno pang gasolina, pangkaon, maintenance sa motor. Tardong alas 7 kapag karon din magsugod og parking niya karon na natay kita nga 150 pesos na para sa likod sa ilong pasahero nilagtod niya pati patagpanawag ron ay mga bot nga kuha na itong tawag mga jeep tagang mga naog nga kuhan pasahero nana betul Ma'am ma'am yun ta guys pag atong sakay alas kuha na alas 8:48 hapit na rin ang 2 oras gikan sa atong pag-parking dire nagpay 150 pesos sa atong ipamasin na mapunan ni Sir guys. Hello guys, abante na ta kay magduha na ka oras mobalhin ta sa GY Square Lahog. So ito dito pala sa hero. Balong. Transfer ta dito kay murag naggamingaw na gid sa Ayala gyud. So ayan dito kasi ano itong grasya ron. So unta sa ilawom sa flyover sa RCB syempre yes. Toyota. So, Silaw, there we go. Murag nagirog. Init na ba? Pagtong taning. Na ron. So, hero rin tato. Ayun na lang ta kay. Tor, ma'am! Yun. Mulingi siya. Wapon mo. Lingo-lingo. Yahing habal-habal sa Cebu. Ano yung magbaya po ng habal-habal rin sa Cebu kaya usahay matimingan po taog may mga lagyo, mga mayang mupliti pagapinan sa usahay nga kitso ka naog niya kutihan na kagamay okay rin po mas bao sa mangyod ang panahon ganyan pamasahero labay na ta sa MJ Hotel Suites tayo ta kay dito dito mamasin ron sa GY kasi nakasuroy na diha GY Square Lahog padung ta mao nitong ruta karon mo try ta dito og parking ron og palaran ba right turn right alright tagas na building guys nya minor gamay minor okay din sukatan nga nagdagan man snatch
palusot na ta guys, nata sa UP, University of the Philippines. Eskwelahan, no? Mingaw kayo, mga na UP dito guys, na eskwelahan. Kaya daw na ta sa GY, mga 300 meters or 400 meters lang siguro ang ilayon o natamabot sa GY. O yan natatungod sa may Lahog Barangay Hall. O ano yung Lahog niya dayon tapadani ang kining Lahog Elementary School. Bante na ta. Makita nyo yung diri ron guys sa unahan na diri ang Mormons nga simbahan, Mormon Church. Nandun din siya landscape na ipakita nyo guys ha. Mao ni siya ang Mormons simbahan. Ano yung mga landscape niya oh. Ito kayo pagka-landscape, limpyo pa yun kayo. Tako pag na siyang lugar ito guys sa likod niya. Dol na ta. Nanata dol. There we go. Nanata sa GY. Right. Ay, init na kayo. Nagkasagay ng balabal na rin guys. Basta tayo panginabuhi nila. Di ko kadlaw. Mga balabal. Kaya balik ta mo. U-turn ta kayo. Ulit turn na rin mo. Mabanti ka. Alright. Dito sa unahan guys, kaya rita mo U-turn kay ulit turn to dito side. Hello guys, nakaparada na ta. Nanata dito ron sa GY at bang sa GY Square Supermarket. Akong motor ay guys, nakaparada na. Harita dito mga tang, pasilong ta kay pwedeng kay nita. Unya karon basin ta. Basin ay mga grasyahan. Itong tao-tao guys, magkuha po ko sa kong manghod. Mga 9:30 ito na ko kuhaon. Baka may pag-alas 9. Tungkol sa kanihit pagkaroon doon, kaning sitwasyon karon. Kung nihit ang mga tao, magkwantan lang po tao, nagpaabot yung jeep, labi nagwa dyan magdali. Nagsabsakay ka balaban. Kaya nagtipid po. Gusto nila, mamasin lang gihapon ta. Kaya naman ko usahay nga magdalipod. Alright. Motor kayo dahi. Pagka-serious gamay itong istorya ron da. Itong tarungan sa init. Kaya init yung lubot ko sa hero. Tulog niya yung sakay. Nabas Marian Dario. Kaya Lastaro Kas Marian. Sige guys, dire lang tataman guys. Kaya magpaabot tao. Sakyan ta. Kaya medyo init ng cellphone pod. Thank you mga ka-Nerfits. Bye-bye. Ang inyong kalaga Nerfits TV. Thank you. Arawan ang hunong ang cellphone, hang na. Uy.